karon for today's video, another rides, another adventure, and another place to visit. Mga lugar nga wala nato damha ga-exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay! Grabe! Woo! Ang ilong ang malibo! Woohoo! Yeah! Alright, what is up? So, solo ride sa tagaron. Kay akong anak, nag-eskwela. O akong asawa is naitrabaho. So, kay bakante man ko karon nga adlaw. Uni nga, nag-rides ko. And nakoy atuan karon isa ka lugar nga para sa kuwais. Medyo special siya. So, akong istorya niya kung anong special siya para sa kuha. So, tara, let's go! In a world of green, just like a dream, you and I standing wild and free, with petals so golden, the sun's warm kiss, a love so strong, a bliss. Whispers of the breeze, secrets unfold. It's you that I need, it's you that I want. When the world gets cold, it's you and me. When the sun comes back, you'll see. Oh, dandelion, the strength that you've shown, stronger each year. Look how we hold on through the toughest of times. We still stand strong. Through pavement we will grow. So alright, what is up? So muna karon sa akong likod ang lugar nga akong gingon sa inyo nga medyo special sa ako So para makabalo ang uban, almost 6 years na mi nag-vlog. So wala pa si Meta sa una, sa YouTube pa mi ga-upload. Dagan akong mga content nga gipang tryan, prank, mga challenge, mga binuang, bisag unsa. So on and off ang among pag-vlog sa una, undang balik tungod sa dagang mga challenges nga among nga-encounter. Ug mauni nga content karon, mauni nga niche ang sa una nga giingon ako sa kagalingon nga dili gid ko mag-vlog inani nga content nga kanang mag-moto vlog, mag-rides or mag-adventure. Para sa kuha ang mga reasons ana is siyempre mag-rides kapoy, init, ulan, abog, traffic, and medyo risky gid siya. So kung muna mo'y content, halos nag-adlaw na ka magbiyahe, so medyo delikado gid siya. Muna nga sa una, wala gid din ako ibutang sa una nga muna akong himuon nga content nga kung unsa akong ginahimo karon. And until some point nga naka-decide ko nga mobalik sa vlog, mag-focus sa vlog. O akong nauna-unaan is gamito na ako ang mga resources o unsay na ako karon, kung unsa akong mga gamit nga naa karon. So gamito na ako pag vlog, sama niya akong motor. So mao to, nag-try ko og rides, nag-try ko og adventure, but dili pid ko makaingon nga muna gini akong himuon nga content. So until such time nga naka-decide ko nga madto kog isa ka lugar nga wala pa gid ako nadtuan, wala pa gid ako nagian sukad-sukad. And dito na ako tan-awon kung ipadayon ba na ako ang akong pag-rides o ang akong pag-adventure. So mo to nag-rides ko padulong dani sa Malitbog, Pasaka, kay wala pagi ko nakaagi dani nga dalan, sukad-sukad, and first time na ako umani dani nga dalan. Kaya ang gingon nila dagan daw tsada nga view dani. So mo to ang gitry, nag-rides ko ako ra isa. So mo to pag-rides na ako medyo tas-tas na akong nabiyahe and wala pa ko nakita nga tsada nga view. So nakaingos ko galingon ato nga time nga mobalik na lang ka ako muuli until nyabot ko dani nga lugar. So mo niya ang ingon sa inyo nga medyo special siya kay kini nga lugar ang nag-justify nga ipadayon na ako kung unsa akong ginabuhat karon, ipadayon na ako ang content, ang pag-ride, ang pag-adventure. So kini nga lugar karon ang nasa akong likod, mo ni ang nag-justify sa ako nga ipadayon kung unsa akong ginabuhat karon. So karon akong ipakita sa inyo kung unsa akong reaksyon kung pag first rides na ako padulong dani nga lugar. So ayun nyo. Let's enjoy the day and enjoy the ride. Let's go! Woo! Oh, grabe! Ayan! Ay! Ganda ng view! Woo! Yes! Hey! Hey! Woohoo! Yeah! Hey! Hindi! The view, man! Wow! Wow! Wow!
Drone na lang kulang, drone. Drone na lang. Ay, grabe. Drone na lang, men, drone. Woo! Ang ilong ang malibo. Ay, ang ganda. Wow. Eh, tunong ta. Wow! Wow! Woo! So ana nga time akong gingon sa ako galingon nga ako nang i-try og padayon nga content. So mo ni karon mo ni akong gihimo nga content. Ang mga butang nga akong ginalikayan sa una is mo'y naghatag sa ako og lingaw karon. Ug ang mga butang like ang nature nga dili na ako gaka-appreciate sa una mo'y gahatag sa ako kalipay karon. So I don't know, wala ko kabalo kung ano ang mga butang nga dili na ako ganan sa una is mo'y naghatag sa ako og lingaw karon. Kung ang mga butang nga dili na ako gaka-appreciate sa una is mo'y gahatag sa ako kalipay karon. Wala ko kabalo but kung mao ni ang gihatag para sa kuha. So let's take this opportunity and let's enjoy life. Yeah. Woo! Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I've become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since '99. What I thought was gone